mga apreciation mahitungod sa pulong sa Ginoo. Okay? Doon na ko'y pangutama mo. So, dili lang ni nato usa tubago, no? Bilid ko batod pa sa dietary law. Niya, ito naman itong gidilit. Well, niya pa, ang napuno kasugo ko ani, pangutama gihapon ni. Niya, sani, tubaga palihog, daghan pastor ako gikapangutama, ang sani, sani, tubaga palihog, daghan pastor ako gipangutama, wa katubag. Maminaw ko, dili ko katoliko, wa katubag pare. Ang sani, sa daghan mo ganun sa atong tanan. Okay. Good AM sir, Justin R. Madridihos, asko kinsa man nagbaligya sa lansang gigamit paglansang kang Kristo. Answer please. Okay, mo ni text ganina nga daghayan pangutan ng wa katubag, di siya katoliko, bisan pari wa katubag. Ang tinuod pagkasulti wa na ibutang sa Biblia pa. Nag-introduce pa to ang nagbaligya sa lansang nga gigamit paglansang ni Kristo sa krus. Natural, bisan pare di kasulti kay ang Biblia wa gani magsulti. Ang pare pabay makasulti. Muna nakaingon ka nga dagay pangutana ni wa makatubag. Pero usaon man lagi nga imong gusto panganlan mo gudtong nagbaligya sa lansang nga gigamit paglansang ni Kristo, natural. Di sila kasulti kay ang Biblia wa man magnan, alangan magmo butang-butang lang sinagnan. Okay, niya patay basahon. Sir, dunagid ko'y igagaw nga nakasabot aming inyong programa. Inyo niya, gaw, di ta magbulag kay sukad sa atong pagkagamay, kita magyud ang magkasuod, magdungan tag-alagad sa Ginoo. Natandog baya ko sir kay ang tinuod kami nakakato na magbisyo, panigarilyo, pag-inom. Unya ang akong igagaw sir, di na gyud madala pa sa sigarilyo o inom kay di naman gyud siya kay ang ato kunong lawas templo sa Espiritu Santo sa Ginoo. Unya sudlan og apso man aso unta siguro ni, no? Sudlan og apso, pero aso din siguro ni, apso sa sigarilyo o bino natural. Di kuno ganahan mupuyo ang Espiritu Santo. Unya ang mupuyo kuno Espiritu sa demonyo. Natandog baya ko sir og something's missing na ni. Okay, salamat ha sa inyong igagaw. Di na ko kapanagbasa kay something's missing naman. Salamat sa inyong igagaw na sama kang brother Maki Estoy nga decided na good ng mga laga diya sa Ginoo. Okay, once again, advance congratulations. Suking tigpaminaw nga nabot sa atong Sibya karon pinaagi sa radio. Ingon man sa atuang Facebook Live, mayong gabi kaninyo og welcome nining atong usa ka oras nga tulumanon dinhi sa kahanginan. Og karon mga higala, ato sad ning basahon ang atong mga viewers dinhi nga nagka-view. Diha karon nakiguban nato si Brother Dundon Tikilyo diha sa Tambungon. Diha sab say message. Good Abes ninyo diha pastor. God bless. Okay, salamat nun. May gabi isab ninyo diha sa may gabi niya doon na diha sa Tambungon, no? Uban sa tanang daminaw diha og nila ni Pare Remy Sigarino. Onya diha sab si Engineer Ernie D. Kataya sa Dubai. Nakiguban sab siya nato karon. Diha sab si message nga gipabot. Maayong gabi mga igsoon watching from UAE. Ang diya sab si Mary Grace Kataga Catalan, diya sab siya message, hi, Lauron Jira Vargas. Okay, salamat no niya. Ato sang ipahibalo sige hapon sa tong mga viewers nga
dili namo ma-recognize ang inyong mga pangan kung igo lang mo view, dili mo mohatag og message o kung pag-like ba, pag-share or pag-send og emoji or emoticons. So sorry kayo sa mga nag-view nga di na mo babasa tungod kay igo ra mo sa pag-view, wa ninyo gi-click nga di mi makahibalo og si kinsa ang nag-view. So amo mong gi acknowledge nga or gi-encourage nga mo pindot lang mo bisan og pag-like aron amo mong makita dinhi nga nag-view mo nya ma-recognize usab mo namo. Onya basig matingala mo namo dinhi nga di anami mga rihas ron dinhi tungod kay gi-promote man gud ning social distancing og unsa pa ni nga kuan kay live man gud ta. So di ami rihas ron dinhi sa amo ang atubangan. So gi-divide namin tulo dinhi, no? Okay, basig mabag-uhan ang atong mga viewers. Oo. Gawas lang sa listeners kay moora gapon. Atong mga viewers mabag-uhan kay niya kay kuha na maguni bildo na maguni ron ang atong kilid. Atong giatubang muna nga tungod maguni sa gitawag og social distancing o kining gitawag og health protocols muna nga ang DYCM concerned gyud kaayo o ko ang gikayo ani ni ang may tungod sa health mo na nga giingon ani na ni. Kino niya padayonon sa ratog basa ato ang mga viewers diya karon si Isday Adventist from Mambahaw. Good evening, Haminaw Midri from Mambahaw. Okay, salamat sa inyong pagpaminaw, no? O niya ang atong mga nag-view or katong mga nag-like nga wala lang nag-message ato lang sa gihapon tingbon og basa unya panahon sa pagtubag nato sa pangutana. Akong ibalik ang panahon di animo Brother John. Okay, Brother Lebe, mas maayo po siguro nga imong ibanan diha nagpipila ka mga text message ng imuha dihang cellphone. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga listener kutob sa nagapamati karong gabi na og naglantaw sa ato nga Facebook live. So atong gini-welcome ang tanan nga pwedeng makapadangat higala og mga messages pinagi sa pag-text sa atong sa number kang Brother Libre Clavers ka number 0926-8869-758 akong sublion 0926-8869-758. Okay na ipipila atong basahon karon. Mayong gabi diha sa inyo pastor, di ako kanunay namati sa inyong mga pulong bahin sa Ginoo. Ako mapakusgan ang radio aron makapamati ang mga silingan namo diri. Salamat sa pagbasa si Domingo ni sa Naval Biliran. Okay, mayong gabi ninyo Brother Domingo. Salamat nga doon na kay kasing-kasing sa pagpaambit sa pulong sa Ginoo. Ngadto sa inyong silingan, pinagi sa inyong radio nga iyong pakusgan, no? Salamat kaayo. Kini pa ito basahon, ay gikan kang Mark John sa Taytayan. Mayong hapon sa Libe, Sir John, Pastor Joel, naminaw nasad ko sa mga pulong sa Ginoo karon. Nindot kaayo inyong program, sir. Makasabot jud ang mga naminaw. Greet lang ko ni Brad Joseph Kino. Salamat sa pagbasa, sir. Suking tigpaminaw jud ko. Ninyo, sir, from Mark John sa Barangay Taytayan, Bogo City. So thank you kaayo Mark John, no? Sa inyong kanunay pagsunod hinaot pang ang Dios. Magpanalangin kanimo nga atong masagop ang mga pulong sa Ginoo nga sa kanunay atong mapamatian. Okay, akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pangutana. Okay, daghang salamat Brother Lebe. Ato ning tagaan og kuan, ato ning tagaan og atensyon kining pangutana gikan ni sa kuan, gikan ni Tuboso Negros. No, salamat kayo sa daghang mga feedback gikan sa Tuboso, lalo na sa atong mga kaigsuonan o mga kagalaan nga naghatag na sa ilahang handom diya sa Ginoo sa pagpangalagad. Mag-ask ko, sir, way man nga sa pagbuhat sa God sa kalibutan, iya man gibutangan o giyawa,
aron lang magantos ang iyang mga binuhat sa daghang mga kasakit. Salamat sir. Si Arman Pabruane sa Tubuson, Negros. Okay, daghang kaing salamat Brother Arman Pabrua ug sa tanang taga Negros karon nga nagsunod dinhi sa atong programa. Ato ni nga balikan ra gud, no, kay aron nga maklaro gyud ni dinhi ni ang sa tanang mga naminaw. Mag-ask ko sir, why man nga sa pagbuhat sa God sa kalibutan iya man gibutangan og yawa aron lang magantos ang iyang mga binuhat sa daghang mga kasakit? Salamat sir. Si Arman Pabruane sa Tuboso, Negros. Okay, daghang salamat Brother Arman Pabrua sa imong gipadangat diring pangutana sa ato nga programa. Sa tinuod lang Brother Arman Pabrua diha sa Negros, sa pagbuhat sa Dios niining kalibutan na wala siya magbuhat og yawa kay aron magantos ang uban nga mga linalang sa Ginoo. Kay kung atong basahon ang Henesis Kapitulo 1, versikulo 31, nagsulti, og nakita sa Dios ang tanang butang nga iyang gibuhat og tan-awa kini maayo kaayo og dihay kahaponon og dihay kabuntagon adlaw nga ikaunom. Ang Biblia nagpamatuod nga ang kalibutan ug ang tanang mga butang ani-anini gibuhat sa Ginoo sulod lang sa unom ka adlaw. Ang giingon dinhi, og nakita sa Dios ang tanang butang nga iyang gibuhat og tan-awa kini maayo kaayo. Busa wa siya nagbutang og yawa sa kalibutan sa diha nga iyang gibuhat. Pero ang yawa diin man gikan og kinsay nagbuhat niini. Sa wa pa si Lucifer mahimong yawa, ang nagbuhat niya na ang Dios kay siya man ang manlulunda sa Ginoo nga pinaka number 1 o pinakataas og kagamhanan nga gikahatag sa Ginoo sa tanang mga manulunda. Apan ang naghimog yawa kay ambot mo gud pasabot ng yawa naghimog dautan, siya rapod mismo diha sa iyang kaugalingon tungod sa iyang taas og kadako sa iyang ambisyon nga maurabag ang iyang creator o ang iyang magbubuhat iya nang overtikan, iyang tupngan o kaya palabuan. Base sa mga kasaysayan sa asoy dinhi sa balaang kasulatan, pamati iragon ninyo ang Ezekiel 14 paingon ngadto sa Ezekiel 28 unya 14 paingon sa 19. Akong basahon niya inyo ning pamalandungon. Nagingon, ikaw mao ang dinihog nga kiruben nga nagatabon og ako nagapahamutan kanimo sa pagkaagi nga ikaw diha sa balaan nga bukid sa Dios, ikaw nagsaka kanaog sa taliwala sa mga bato sa kalayo. Ikaw hingpit sa imong mga kagawian gikan sa adlaw sa imong gikan sa adlaw sa pag-umol kanimo. Timan nga kanang pamatuod sa Ginoo nga ako nagapahiluna kanimo ug ikaw nagasaka kanaog. So ingon nini ang authority nga gihatag sa Ginoo niya nga free to go siya. Nagapahimutang ang Dios ug siya nagakanaog ug matud pa, ikaw hingpit sa imong kagawian gikan sa adlaw sa pag-umol kanimo. So ang tao giumol man na sa Dios, ang mga manulunda giumol pod. Pero ang gingon pamatuon sa Ginoo, ikaw hingpit sa adlaw sa gikan sa pag-umol kanimo, hangtod nga ang dili pagkamatarong hingkaplagan diha kanimo. Tanaw ang punto bawat lusok sa mga pulong dinhi nga atong ginabasa, hinumdumi nga imog gyud ning pamalandungon og sabton pagayo. Nag-ingon, hangtod nga ang dili pagkamatarong hingkaplagan diha kanimo. Busa kun unsa man ang kadautan sa yawa karon, diha ra gyud na nagsukad sa iyang kaugalingon, pero sa sinugdanan gibuhat sa Dios nga hingpit sa iyang kagawian gikan sa pag-umol kaniya hangtod nga ang dili pagkamatarong nakaplagan diha kaniya. So diha ra gyud
ang pagkadautan sa nahimo niya. Nag-ingon dinhi, pinaagi sa kadaghan sa imong patigayon, sila natugob sa imong kataliwala sa pagpanlupig, ug ikaw nakasala, busa gisalikway ko ikaw, ingon nga mapasipalahan gikan sa bukid sa Dios, o gilaglag ko ikaw, o nagatabon nga kirubin gikan sa taliwala sa mga bato nga kalayo. So gingon dinhi nga matud pa, gisalikway ko ikaw tungod sa imong mga sala. O sa ato pa nga ang sala gyud ay mo'y makaguba sa relasyon sa tao ug sa Dios, ug makapahilayo diha sa Dios. Maingon nga ang kadautan ug ang sala nakaplagan diha sa kinabuhi o kaugalingon sa usa ka kiruben nga mao si Lucifer o ang yawa, gisalikway siya sa Ginoo. Karon kung ato ning padayunan pagbasa, nag-ingon din niyo nga kananiya sa 17, ang imong kasing-kasing gipataas tungod sa imong katahom. Ang hinungdan ngano nga nagmapahitason ang yawa o si Lucifer, kay kining pulong Lucifer ang kahulugan ni morning star. Nganong nagmapahitason siya sa kasing-kasing, ang imong kasing-kasing gipataas tungod sa imong katahom. Ingon niya na, nag-ingon din gidaot mo ang imong kinaadman tungod sa imong kasilaw, gipukan ko ikaw ngadto sa yuta, gipahamutan ko ikaw sa atubangan sa mga hari, aron sila makasud-ong kanimo. Ingon niya na, matud pa, gipukan ko ikaw ngadto sa yuta. Muna nga sa pagkapildi sa yawa dito sa langit, sa inkwentro o gubat dito sa langit, gihulog sa Dios din nining kalibutan ang yawa. Uban sa iyang mga manulunda, nagingon din sa 18, tungod sa kadaghan sa imong mga sala, diha sa pagkadili matarong sa imong patigayon, ikaw nagpasipala sa imong nga balaang mga puloy-anan. Busa ako nagapagula og kalayo gikan sa imong taliwala, kini maoy naglamoy kanimo, og ikaw gihimo ko nga abo diha sa yuta sa atubangan kanilang tanan nga nanagsud-ong kanimo. So kini di ang kalayo sa impierno ug ang pagkaabo gidisenyo gyud ni sa Ginoo para sa yawa. Pero kung imong basahon ang Mateo 25:41, kadtong mga dautan nga misunod sa yawa, mahiapil po dinhi sa yawa, kay nag-ingon kantong nagingon, apan ang mga kamong mga tinunglo, pangadto kamo sa kalayong walay pagkapalong, nga gitagana sa yawa o sa iyang mga manulunda. Busa ka na gyud untang kalayo sa impierno, ang gitagan-an ra gyud niana ang yawa o ang iyang mga manulunda. Pero kitang dili ta mga manlulunda, gawas lang nagpakamanlulunda ka. Kitang dili mga manlulunda, pero nisunod ta nining yawa nga manulunda nga hinulog sa Ginoo, ay natural iapil ta niining kalayo sa impierno. Nag-ingon din sa 19, tanan nga nakaila kanimo sa kinataliwad-an sa katawhan, mahibulong kanimo, ikaw nahimong kalisangan o dili na gayud ikaw mulungtad. Sa ato pa, makita nimo nga limited na, limitado na ang panahon sa yawa, nga dili madugay siya himuong gyud nga sulungon sa tanan, nga ang kalayo sa impierno mo'y magalamoy kaniya ug hangtod mga mahimo siyang abo. Ngani kung atong basahon ang pamahayag pa dinhi sa Isaias 14:12 ngadto sa 14, ingon ni ini sab gihapon ang gipag-describe sa yawa, nagsulti dinhi sa 14:12 ngadto sa 14 sa Isaias. Well, atong basahon mao ni ang gisulti matud pa dinhi sa maong bersikulo. Naunsa ang pagkahulog mo gikan sa langit o kabugason, anak sa kabuntagon? Naunsa ang pagkalumpag mo ngadto sa yuta, nga ikaw man unta ang nagalumpag sa mga nasod? Ug ikaw miingon, tandaan ug ikaw miingon diha sa imong kasing-kasing, ako mo kayab ngadto sa langit. Kanaging pag ako na ay mga tao nga
may pagkaingon ni ini sa similaridad nga kinaiya bisang ginagpagkawa gyud inalungong magpaako-ako nga daw makamao. Oh, mo ning gisgutan dinhi, matud pa dinhi nga mo nag-ingon mukayab ako. Mo ning ingon dinhi, ako mukayab ngadto sa langit, ituboy ko ang akong trono sa ibabaw sa mga bituon sa Dios. Ingon niya na kataas ang ambisyon siyawa, ituboy ko ang akong trono ibabaw sa mga bituon sa Dios. Inya siyempre natural kay trono ang maglingkod diya hari. Natural nga mohimo pud ang yawa og plaka nga mahimo siyang hari sama sa Dios. Unya iya ra ba ning ibutang iyang ituboy sa trono sa ibabaw sa mga bituon sa Dios? Nagingon, og ako magalingkod sa bukid nga tigumanan sa kinatumyan nga dapit sa amihanan. Mulingkod na siya dito sa iyang trono. Mukayab ako ibabaw sa mga kaytas-an sa mga panganod. Himuon ko nga akong kaugalingong mahisama sa itaas uyamot. Himuon ko, matud pa niya, ang akong kaugalingon nga mahisama sa hataas uyamot. Nang kinsa man gyud ang gitawag og hataas uyamot, mao ang Dios. Busag gusto niya nga siya pod simbahon og ilhon nga Dios sa iyang kaugalingon. Tungod niini nahitabo ang panag-away didto sa langit taliwala sa kamanduan sa Dios, panggoberno sa Dios o sa kamanduan na sa yawa. Nga ang record sa Biblia, nakuha ni Lucifer ang tulo ka bahin sa mga manulunda og unya usa na lang ang nahabilin sa Ginoo og mao kini ang hinungdan, ang panag-away, panaggubat didto sa langit og sila nakaplagan nga napildi dito sa ilang away sa langit og wa nay dapit o lugar pa alang kanila nga sila magpabilin pa dito sa langit. Mao'y hinungdan nga sila gihinginlan sila sa Dios didto sa langit o gihulog dinhi niining kalibutana. Pamatiin ninyo ang pinadayag 12, 7, 9 o 12 kung unsay gisulti dinhi. Pinadayag 12, 7 ngadto sa 9 unya og 12 unsay giingon dinhi pinadayag 12:7 ngadto sa 9 nagingon. Unya nahitabo ang gubat didto sa langit. Si Miguel og ang iyang mga manulunda nakigubat batok sa dragon. Nya ni dragon mo maning yawa. Og ang dragon og ang iyang mga manulunda nakigubat. Apan gilupig sila og wala nay dapit pa alang kanila didto sa langit. Tanaw ha? Sila gibutang sa Dios sa langit, sila po gipapahawa dito sa langit. Kita nga mga tinubos ni Kristo may kahigayunan para dito langit, pero ang yawa wa naghigayon pa sa langit. Unya nag-ingon dinhi, matupag gilupig sila. Unya matud pa nga wala nay dapit pa alang kanila dito sa langit. Unya sumala sa gihisgutan dinhi, matud pa og gitambog ang dakong dragon, ang serpente nga karaan nga ginganlag yawa og Satanas, ang maglilimbong sa tibuok kalibutan. Unsa di ining yawa? Maglilimbong gyud ni sa tibuok kalibutan. Siya gitambog ngadto sa yuta. O niya, ang yawa dinhi gikan as langit. Og iyang mga manulunda gitambog uban kaniya. Muna daghan kay ni sila kay kauban man tong mga manulunda nga nadala sa yawa. Og usa ka makusog nga tingog didto sa langit akong nadungog nga nag-ingon, karon nahiabot na ang kaluwasan og ang gahom og ang gingharian sa atong Dios og ang pagbulutan sa iyang Kristo, kay gitambog na ang magsusumbong batok sa atong kaigsuonan. Siya sa adlaw ug sa gabi mao ang nagasumbong batok kanila sa atubangan sa atong Dios. Og sila nakadaog batok kaniya pinaagi sa dugo sa kordero og sa pulong sa ilang pagpamatud, tungod kay wala man sila mawili sa ilang mga kinabuhi bisan pag-anha sila sa kamatayon. Tungod niini paglipay o kalangitan ug kamo nga nagpuyo niini, apan alaot kamo o yuta o dagat, kay diha kaninyo nalusad ang yawa nga puno sa dakong kapungot, sanglit na sayod man siya nga humubo na lamang ang iyahang panahon. Amo ni gisgutan dinhi
So ang yawa gitambog na ni ining kalibutan na. So Brother Arman Pabroa, ugma sa gabi amo ni nga padayunan ang paghisgot ni timan nga ang Dios pagbuhat niya sa kalibutan wa siya magbutang og yawa. Og unya ang yawa gikan sa langit kay manulunda man ni siya sa Ginoo nga mao si Lucifer, nakig-away siya dito gikan sa langit, gihulog siya dinhi niining kalibutan na og nag-ingon alaot ang yuta pero paglipay u langit. Karon dinhi ta taman Brother Arman Pabrua, ugma sa gabi ato ning padayunan ang pagpasabot niini og balikon ko sa pagbuhat sa Dios sa kalibutan, walay yawa nga iyang gibuhat kundili siya mismo sa iyang kaugalingon maoy nagbuhat ingon nga yawa. Well, sa dili pa nga ako makubanan dire, tulura man mi kay wa mas Pastor kuan dire, Pastor Merjon Kabagi, ipalihog usa kog likli diha sa atong monitor Pastor, kay basig mo download na pud na mo download mo kuan reload na pud na karon, no? Unya kinini ang di na nato masubay na apan sa di pa Pastor, kinini ang ato diang sani kinini ang nia mas mayo na minaw di aron, no? Boss si Brian, paki-great ko sa akong mga kauban sa company naminaw miron dire sa Cebu City, KPS Speed Microfinance Incorporated, no? Kay si Junjun Carpio og si Aldrin Baring, Sunny Lumbab og si Ilcid Villa Cruz. More power, God bless. Uy, kinaan na dahil dung Sunny diha. Boss Brian, pastan dugaya na ginakong nangandoy anang bataan na di Sunny diha Lumbab. Si salamat kayo. So once again, salamat pagpaminaw nila Junjun Carpio, Aldrin Bareng o ni Sunny Lumbab o Ilcid de la Cruz. Gikan ni sa kang Brian Golyemas. Okay. Pastor, di apa intaw daghang mga text dire. Ugma na lang ni basahon kay so wa na tay oras. Okay, salamat Brother Jono. Nya atong nakita dinhi sa ato ang screen dia 24 ni kabuok nag-view nato karon sa atong live. Dia karon si Engineer D. Catayas sa Dubai ni, dia sab si Florida Amori Sigarino, Aileen Balbuena, Arman Barcenas Dinaiga, Judith Baring Store, Emily Dilaw Hilig, Roger sa Agundo Raico, Jayan Quambotero, Robinson Sabanay, Mary Grace Kataga Catalan, Melanie Elanison Perez, Sister Aida Tirana, Richel Itang, Jorel Curaza Garhas, Jonalyn Batan, Jesopat Madhos Ranisis, Rinante Tagolgol Salido, Marjeline Ilustrisimo, Gisrel Panagsagan, Senyo Muniz Tiquilio Bardondon Tiquilio, Julio Serino, Leslie de la Cruz, Mark Brian Tondag Golyemas, Lasco Annabel Johansson. Onya dinhi karon sa mga nag-message ato ning pagkabasahon, diya karon si Edgar Sevilla Jr. Diya sab si message, good eve na mati na sab mi karon diri sa crossing Onggoy Tubuso. Great lang namo Sevilla Kabornay Dada family. Bid salamat sa pagbasa. Okay, salamat no. Onya diya usab nakiguban nato sila si Mary Grace Catalan gihapon, onya iyang invite si Jera Vargas sa pag-view. Onya diya usab si Jahazaya or si Mamalo. Diya usab siya message, good evening ninyo diha tanan pastor, great ko, happy birthday kang Tatay Jubilio Lecciones, daghang salamat o God bless. Birthday na Brother Bilio Lecciones diya sa Tambungon. Oy, ninong happy birthday di ay din ha, ninong silence man kayo pero okay lang, at least nga na-recognize ka, nag-great ka diri sa atong programa. O niya diya sab si Juan Dodong Usa Jr. naani sa Masbate. Ang yang message, good eve Kuya John, namati meron uban
akong pamilya sa Luok, Kawayan, Masbate. Nya diya sab si Mark Brian Tundagulimas, diya sab si message, tinaw kayo ang programa, boss. Okay, salamat kayo, no? Nya diya sab si Juan Dodong gihapon, iyang message, good eve sa inyong tulo mga brad, namati miron sa inyo uban sa akong pamilya. Yan yung gibalik og send. Nya diya sab si Sister Silsa Tirana Leyte, diya sab si message, good evening sa tanan. Okay, so may gabi sab no. Nya diya sab si Tiraida, diya sab si message, good evening and God bless us all. Diya usab si Brother Ariel Kababan sa Tambungon. Diya sab si message, mayong gabi ninyo diha Kuya John, Kuya Levy og Pastor Joel og sa tanang tigpaminaw. Great nako akong mama nga naminaw nga si Perla Kababan. God bless kanatong tanan. Okay, salamat kayo, no? Niya diya sab si Engineer Ernie Catayas, diya sab si Mrs. The Great Controversy. Wana sa history sa Great Controversy. Niya diya sab si Jinx Rigodos Cansimo. Diya sab si Mrs. Good evening po. Diya sab si Rayla Qualvar Kulyamat Katarinin. Yang message, place great Papa Leo og ni Mama Daday sa Kalambua nga naminaw karon. May pagpaminaw day ni Sister Daday og ni Leo diha karon or Lito, Lito ni. Okay no, nya diya sab si Brindo Solondio sa naani sa Cebu City. Diya sab si Mrs. Good evening diha ninyo Pastor Joel, Kuya John, Kuya Libby. Naminaw ninyo ang taga Lipata Isday member and Dihos family. God bless us all. Okay, salamat kayo Pastor Deo, no, nga naminaw mo kauban diha sa taga Lipata SDA Church. Okay, mao pa niya itong nakita din sa itong monitor mo. Adto ta sa unahan paghatag og dugang pagtagad sa pangutana nga gisgutan mahitungod sa kanilaging yawa, no? Kining yawa manggod usa manggod ni ka kinini ang nahog nga kontrabida sa kinabuhi sa tao ug sa kinabuhi sa Ginoo. Ayan pangutana, naghisgot mahitungod sa kinini ang pagbuhat sa Dios sa kalibutan ug sa yawa. Kung atong tanawon mga higala, ang Dios naghimo og kalibutan pero ang Dios wa maghimo og yawa mga higala. Tungod kay ang gihimo sa Dios, naghimo siya og mga nindot kaayo. Atong tanawon ang balang kasulatan sa Henesis kapitulo 1 pa lang, ang nakita sa Dios dihay kabuntagon or dihay kapunon, ya dihay kabuntagon, nakita sa Dios tanan niyang nabuhat, maayo kaayo. Pero nitungha gyud si Satanas mga higala. Pero ang gihimo sa Ginoo dili Satanas. Naghimo siya og manulunda, naghimo siya kirubim. Unya ni anang tungura mga higala, gusto man ni Lucifer, Lucero or Lucifer may pangan ani niya sa una, kay kaning Lucifer matod pa ang Brother John kanina, mao ni siya ang gitaytulan nga kabugason o kun sa atong mabaw nga pasabot sa English gitawag siya morning star. O kung atong tanaw, nindot kayo ang pagkabuhat sa Ginoo niini. Pero mitumaw ang garbo diha sa kasing-kasing ni Lucifer. Kanang gitawag og sa English pa pride, mo na atong garbo. O niya ang sentro manggod nining garbo mga higala or pride, ang pinakasentro niining tanan kanang gitawag bitawag self-center. Kung ato pong tanawon ang spelling sa pride, ang sentro pod sa tanang mga litra ni anang pulunga pride ay usab subot pasabot nagtudlo sa iyang kaugalingon lamang, wa na ilabot ang uban. Sa gibasa ni Brother John kanina diha sa Isaias bersikulo 14, kapitulo 14 bersikulo 12, 13 hangtod sa 14, kadaghan gyud gisubli-subli ni Lucifer ang pulong akong mo na balik-balik niya pag litok sa iyang ba o kon handom niya nga ituboy niya ang iyang kaugalingon labaw pa
sa Dios. Ato kunong basahon og balik, sublion na tog basa. Mao ni gisgutan no. Isayas 14 versikulo 12 hangtod sa 14. Nag-ingon dinhi, naunsa ang pagkahulog mo gikan sa langit o kabugason, anak sa kabuntagon, naunsa ang pagkalumpag mo ngadto sa yuta nga ikaw man unta ang naglumpag sa mga nasod. Versikulo 13, og ikaw miingon diha sa imong kasing-kasing. Atong timanan ha, si Lucifer mo'y nisulti sa iyang kasing-kasing. Unsa may gisulti siyang kasing-kasing? Mao ni ang primerong ako nga gigamit ni Lucifer. Ako mukayab ngadto sa langit. Mao ni gingon ni Lucifer, primero ha, ako. Nagsulti na siya, nagpoint na siya sa iyang kaugalingon nga siya mismo. Ikaduha, naiguna, ingin siya, ako mukayab ngadto sa langit. Ituboy ko. Naghisgot na po siya. Ituboy ko. Naghisgot na po siya siyang kaugalingon. Sunod, akong ituboy ko ang akong trono. Naghisgot na po siya sa iyang kaugalingon. Ganina, mukayab siya paingon sa langit. Ituboy siya ang iyang kaugalingon o ang iyang trono. Asa man kanin niya ituboy ang trono? Mao na ikatulong nga ako. Adto ta sa ikaupat. Nagingon siya diri, ituboy ko ang akong trono sa ibabaw sa mga bituon sa Dios. Ang ikaupat mo ni, og ako magalingkod sa bukid nga tigumanan sa kinatumyang mga dapit sa amihanan. Grabe no? Ikaupat niya gibalik-balik pagsulti ang pulong nga nagtudlo siyang kaugalingon. Napagisumpay. Ang versikulo 14, mukayab ako sa ibabaw sa mga kahitasan. Ako nasab. Ikalima na. Sa mga panganod, himuon ko. Ikaunom na. Nga ang akong, napoy lain nga nagpuin siyang kaugalingon. Akong kaugalingong mahisama sa taas uyamot. So dinhi palang daan mga higala, kung atong makita kung kapila niya gibalik-balik ang pagtudlo siyang kaugalingon, kapito kabises mga higala nga nagtudlo siya siyang kaugalingon nga ipataas niya ang iyang kaugalingon o ang iyang trono ibabaw sa trono sa Dios. Mao na gitawag og garbo mga higala. Unsa may nahitabo humani adto, nakigubat si Lucifer ngadto sa Dios o sa manulunda sa Dios, o niya sa iyang pagpakigubat mga higala nalupig siya o kauban siyang mga manulunda. Kanipong mga manulunda mga higala giilad rapod ning Lucifer diha gikan sa mga manulunda sa Dios. O niya nadala ni Lucifer nahulog dinhi sa kalibutan. Mao nga musulti mo higala nga ang Dios wa gyud magbuhat og Satanas o kon yawa. Siya mismo ang naghimo siyang kaugalingon nga mahimong yawa. Mao na nga pag-abot nga paghimo na sa Ginoo ning kalibutan na, unang gihimo niya nga tao si Adan, o niya dayon si Eva, o niya dayon gidid-an sa Ginoo si Adan og si Eva sa pagkaon niadtong kahoy pag-ila sa mayog sa dautan. O niya ang yawa mga higala malimbungon kayo ning tungha didto sa tanaman, didto gyud sa kahoy sa gidili sa Ginoo sa pagpakaon kang Adan og kang Eva. Unya unsa may gihimo ni Satanas? Ang iyang gihimo, iyang gilimbungan ang atong unang magaginikanan. Nganong iya maglimbungan? Tungod kay siya maglilimbong man sukad pa sa sinugdanan. Juan 8:44, og siya ang amahan sa tanang mga limbungan o kon mga bakakon. So mao na higala. So ugma do na pa man isumpay at ang ilang higala mga masumpayan ni og mahatagan pagdugang katinawan. Sa dili pa nako ihatag kang Brother Libby ang dugang panahon, di ay message si Brother Edgar Sibilia. God Ebs, dugay nami agapamati or nagapamatian sa inyong programa, Brad. Kaso bag-o lang ko ga message sa inyo kay walay signal diri sa amo. Naka-message na ko ron kay nagpataod mi og wifi. Okay, salamat kay no. Dugay na day mong nagsunod sa itong programa. Onya, nangita ra gyud mog paagi aron maka-message mo sa ato ang Facebook Live. Onya, diya sab si Raila Qualbar Katarinin, salamat sa pagbasa. Okay, salamat sabi niya diya sa Kalamboa no, sa pag-view o pagpaminaw sa itong programa. Diya sab si Edwin Iscario, iyang message, mayong gabi kaninyo pastor. Diya sab si Jason Punay, good evening watching here at Lanao, God bless.
Diha sab si Ann Genevieve Nunez. Niyahang gisentene blessed. Okay, salamat kay akong gihatag ang dugang panahon kang Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother Joel. Salamat po sa pangutanang gipasupot dinhi. Naghisgot mahitungod kang Satanas, no? O yo sa to may yo sa to Brother John yan tumayang point. Ang iya manggod nga pangutan na Brother Libby, why man sir nga sa pagbuhat sa Dios sa kalibutan iya mang gibutangan og yawa aron ba magantos ang iyang mga nilalang? Okay, daghang salamat, no? So imong nasabtan og napaminawan higala ang mga gipahayag sa balang kasulatan nga ang Dios wala magbuhat og yawa og Satanas. Ang naghimog Satanas sa iyang kaugalingon siya ra. Ang gibuhat sa Dios ang Lucifer. Si Lucifer mao ang pangulo sa mga manulunda sa langit na gitawag siyang cherubim. Dako siyang posisyon dito, pangulo gud dito sa langit sa mga manulunda. O niya nadunggan nato kaganiya sa Ezekiel, giumol siya sa Dios, hingpit siya nga pagkaumol sa Ginoo. Hangtod nga ang pagkadaotan nakaplagan diha siya kasing-kasing. So ang Dios nag-umol og Lucifer, pero miabot ang panahon tungod sa posisyon nga nahuptan tungod siyang katahon, ngayang nahuptan nabaton siya kagalingon. Nakaplagan ang kadaotan diha siya kasing-kasing. Ning tumaw mga higala. O nagbasahon ni Isaias 14, nisgutan to kagani na ipangutana sa versikulo 11 na usang pagkahulog mo o Lucifer, anak sa kabugason sa kabuntagon. O ninaantubag sa versikulo 13 at 15, nagisgot tungod sa iyang garbo mga higala nga gusto na siyang maghimong Diyos sa iyang kaugalingon. Tungod niya gipukan siya gikan sa langit. Gilabay siya sa Dios, ning uban kaniya ang ikatulong bahin sa manulunda o dinhi sila nahulog sa yuta. Sa pinaduyag mga higala, naghisgot niya ang Libros ng 12, versikulo 10. Pagkahulog niya, ingon ang Dios nga paglipay kamo sa langit, kamo nahabilin nini, pero alaot kay yuta. Kay diha sa yuta nalusad ang yawa nga puno sa dakong kapunot, sanggit pasawad siya ang panahon doon na. Unang niyang yawa ng kalibutan naglibot-libot, uban siyang manununda, gusto siya nga daghan ang musunod kaniya. Pero ang handom sa Ginoo nga siya gid atong sunod ang Ginoo. Pili tayong duha. Kasi atong sundon, mutuman musunod ka sa Ginoo, tuman ka sa Ginoo, sunod ka sa sugo. Pero gusto kang sa siya, pwede lang mutuo ka Ginoo, niya nagtuman sugo. Pero sa katapusan, gisaaran sa Ginoo na ang yawa itambog sa Colossians Prayers Panadiyag Kapitulo 20, pagalaglagon ang yawa, uban siyang munda o uban sa makatawhan na nabiktima sa yawa. Wala naman tayo higala kung ibalik ang panahon ng Brother Joel. Okay, salamat Brother Libby. Nya diya nakiguban nato karon sila si Marlon Cantilang, diya sab si message amen. Diya sab si Diding Pangandoyon. Good evening everyone watching from KSA Riyadh. Okay, salamat Ma'am No sa imong pagsubaybay nato diya sa Riyadh. Niya diya sab si Diding gihapon iyang message amen. Diya sab si Engineer Arnel Anciano sa Patag iyang message amen. Niya diya sab si Gloria Ferrer, pastor sa panahon sa paglutos na abay dapit nga atong kataguan luwason baki kahata sa Ginoo. Aduna gyud gi atagana ang Ginoo. Diha sa Salmo 21 10 ngadtos 11 basahan na diha Sister Gloria o niya luwason gyud ta sa Ginoo. Suwa naman tay mga higala sa dili pahingpit tapuson aniya ato ang theme song. Matampo kita, amahan nga balaan, daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong, panalangin ni ang tanang naminaw, kini amo ginapangayo, tungod lang kang Kristong matuod nga Dios nga amo manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mga higala sa kahanginan. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie.